Diyan. Ala, nagimas. First time ko gamin. After how many years at na lang nakapangantid diningding manayin. Ala po. Wag yung yaman nak. Alam mo, kahit ka ko nung kamay, boy. Ah? Ako manayin. Nagimas mo talaga Ako dyan. man tadayin mo. Ah? Ako man tadayin mo, boy. Ito na bigatan. Andiyan. Oh, nagimas nga talaga. Ano man, nalipata ko, hindi pag-istoryanta ko mamanin. Kinaimas na maggamin natin kang kanay. Nalipata ko. Ano, pinana. Ay, siya. Nagimas ko man, mabuy-buya na kaya. Ala ako. Nagimas ka talaga. Andiyan. Tilmo. Napaluning mo wala mami, hindi kita sukini kasi kada ko ha. Wen, ati zucchini. Bata. Wen, ati zucchini kasi kabatiti nga road na kabatiti kin tarong ti kwa na. Naimas ah. Wapulo. Huh. Oh. Ano, Ah. Tuda.